Proverbs chapter 19 and verse number 22. One verse lang ang text first, pero natay daghang verses. So keep your Bible open. Mulantaw ta sa daghang versikulo karong buntag. Proverbs chapter 19 verse 22. Tanang maningdog pala para sa pagbasa pulong sa Diyos. Ako mulantaw kung sakto akong pag-record. Sakto. Proverbs chapter 19 and verse number 22. An interesting statement. The desire of a man is his kindness, and a poor man is better than a liar. Ang tingwa sa usa ka tao mao ang iyang pagkamaayo, ug ang usa ka kabos nga tao, usa ka pobre nga tao, mas maayo pa kaysa usa ka bakakon. What's God saying here? He's saying it's better to be poor than to get money by being dishonest. Mas maayo nga magpabiling pobre kaysa pagkuha sa kwarta pinaagi sa dishonesty. A poor man is better than a liar. That's the title of my message this morning. A poor man is better than a liar. Nagampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you bless the message this morning? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me? Would you use me? Please, dear God, you know I need your help. I pray you'd be with Ruth and Hannah at home today. I pray you'd bring quick healing to Hannah so they can be at church this afternoon. And I pray, God, you'd put your hand on this message, this time right now. Holy Spirit, I need you. I yield myself to you. Help me, God, to say exactly what is needed. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mong maglingkod. Karong buntag, kanan rako mo pakita kaninyo kung unsay gihuno-huno sa Dios may tungod sa pagkadili matinooron. Nag-istorya ko karon kabahin sa pagpamakak, pagpangawat, panikas, paglimbong, pagpangilad, pagpataka, o bisan unsa paylain nga naailabot sa pagkadili matinooron. God says a poor man is better than a liar. Kapuyo ta sa panahon din ang kadaghanan sa mga tao nagatuong ang pagpamakak, panikas ug paglimbong uska natural dili malikayan nga bahin sa kinabuhi. That is the attitude of the average human being in our world today. O karong buntag, ganar ko mutubag sa simpleng nga pangutana. Ang Diyos ba mo uyon ni ana? Does God agree with the attitude of a little white lie, gamay nga pagpamakak usahay, okay naman. Basta lang dili grabe kayo. It's okay to lie a little. Okay naman gamay nga paglimbong. Does God agree? Because most people do. It's built into our culture, American and Filipino. Naay panahon dito sa US nga si President Eisenhower namakak kabahin sa airplane nga nagfly ibabaw sa USSR, sa Russia, sa Cold War panahon back in I think the 50s or 60s. I think it was the 50s, 1950s, and the Russians shot down the airplane, and he said, wala mi nagsend sa airplane, wala mi nagspy sa Russia, but he didn't know they'd captured the pilot. And when Russia purposely nagtago sila sa pilot, hangtod na makak siya. And then they said, we have the pilot. Uang tibok nasod na hibulo na, bakako ng ilang president. And the whole nation of America was shaken. What's the word na? Natarog? Natarog na. Ang atong Pangulo, bakakon. There was a time in America we didn't accept lying. Naay panahon nga na-shock ang mga tao sa US nga ang naay Pangulo nga bakakon. Kay gi-expecto nga ang tanan tao musulti sa kamatuoran. Ang mga ubos lang nga klase sa tao nga mamakak. Those days are over. In America today, nobody even expects politicians to tell the truth.
Huwag priyotad rin sa Pilipinas. Priyotad rin. We don't even expect it. It's accepted. Gidawat na ang pagpamakak kanang bahin sa politiko. Kanang bahin sa kinabuhi. Kanang bahin sa atong family life. And today I just want to ask the question. I'm not so much today trying to correct a specific dishonesty. I'm trying to change our thinking to agree with the Bible. Magsulay kung magpa-adjust sa atong hunahuna aron mag-uyan sa pulong sa Diyos kabayan niini nga area sa kinabuhi gitawag honesty. Para sa kadaghanan dalit ta mamakak. Ang mga batano mo uli gikan sa eskwela, ang kinikanan mga tana ug nakulba diretso mamakak. Mga bana o gasawa mamakak sa usag-usa. Dahil magduda sila, nga naman walay kalig-on, walay gugma sa atong kaminyoon. Ako musulti mo sa rason, walay pagsalig. Ug ang tanan mayong relasyon, gitukod diha sa foundation sa pagsalig. Kung walay pagsalig, walay kalig-on sa relasyon. A building is only as strong as the foundation. And the foundation of relationships is trust. And where there is no honesty, there is no trust. Ang kadaghanan sa magtiayon diri sa tapitan karon, ang mga bana o gasawa wala nagsalig sa usag-usa kay kanunay mamakak both ways. Bakakon siya, pero ikaw pod. And by the way, kung mamakak ka, kabayan sa gamay nga butang, mamakakpud ka, kabayan sa dako. Because lying is a matter of character, not circumstances. You don't lie because of the circumstance. You lie because of your character. Kung mamakak ka, dili tungod sa kahimtang, dili tungod sa kahadlok, mamakak ka, kay kanay mong kinaiya, kanay mong tinud batasan. If you lie about kung ikaw mamakak, but ka mamakak kabayan sa gamay nga butang, ikaw ba nagkaon sa niining leftover? Oh, di ko. If you'll lie about that, you'll lie about stealing money. So today I want to ask the question, does God agree with our culture in the world today that says lying doesn't matter? Okay naman ang gamay nga. I mean, kung ikaw musulti sa kamatuoran na pakiglalis, masuko siya. Dili ba ka na ang hununa sa tao? Kung musulti ko sa kamatuoran, masuko siya. Or pwede ka mamakak, o kung siya mo katon sa kamatuoran, mawala na ang pagsalig, kanunay, makiglalis. Oh, naglikay ka sa panagbingkil karon, pero nakay panagbingkil sa sunod 10 years, hangtod mabungkag na ang kaminyoon. Talk about honesty. Let's begin with our text verse this morning, Proverbs chapter 19, verse 22. I want us to have a church that is honest. Because God doesn't bless dishonesty. Ang Diyos dili gayon mo panalangin sa pagpamakak. Amen. Proverbs chapter 19 verse 22. Kung nanas amen. The desire of a man is his kindness, and a poor man is better than a liar. Ug ang usa ka kabos nga tao mas maayo pa kaysa usa ka bakakon. Usa sa pinakadakong alibay nga gamiton sa mga bakakon diri sa Pilipinas ug lukop sa kalibutan, mao ang ilang pagkapobre. Wala ko'y choice. Kinahanglan gayud ko mo maglimbong usahay aron mo atiman sa akong pamilya. Kini dili para na ako, kini alang sa akong pamilya. Ug sa atong tawhanong hunahuna, sakto na. Siyempre. We have an English expression, you gotta do what you gotta do. Wala kay choice, kinahanglan maging, siyempre, usahay. Alang sa kwarta. Kung pobre man ka, ang Diyos nakasabot sa imong gamay nga pagpamakak usahay. Dayon ang tubag sa Diyos comes back loud and clear.
Ang tubag sa Diyos magalanog gihapon, lukob sa tanan panuwigon, o sa kakabos nga tao mas maayo pa kaysa o sa kabakakon. I just like to say this morning, you cannot place a price tag on honesty. Dili gayon mabayaran ang bili sa pagkamatinuoron. Ako mga tanak kanimo karong buntag, unsa man gurang bili sa uska limpyo nga konsensya. Unsa man gayurang bili sa kalinaw diha sa imong kalag kay wala kay ginatago. Dili kinahanglan kanunay mahadlokon nga basin masakpan ka. Unsay bili ni ana? Unsa man gayurang bili sa pagkahibalo nga gisaligan ka sa mga tao nga pinakasuod kanimo. Unsa man gayurang bili sa usa ka maayong dungog sa inyong lugar o sa imong gitrabahoan. A good name, Proverbs 22:1, a good name is rather to be chosen than great riches, and loving favor rather than silver and gold. Ang uska maayong ngalan mas palabihon pa nga pagapilion kaysa dagkong bahandi o ang mahigugmaong pabor kaysa plata ug bulawan. You see, kung dalita honest sa rumukuha sa kwarta alang sa pamilya, ang pamilya kabalo. Diba? Diba? And may I say, ang tanan kwarta sa kalibutan, dili gayud makapalit sa pagsalig sa imong pamilya. Malipayon sila mo daw sa kwarta nga imong gikuha pinagi sa limbong, pero dili siya mo salig nimo. Ang tanan kwarta sa kalibutan, dili makapalit sa uska mayong dungog diha sa imong mga kaila. Ang uska pobre nga tao, mas maayo gayud kaysa uska bakakon, kaysa usa ka malimbongon, kaysa usa ka matikason, kaysa usa ka tigbutang-butang, kaysa usa ka tighimo-himo og istorya, kaysa usa ka tigpataka, kaysa usa ka kawatan. Diya sa pananaw sa Diyos, silang tanan pareho man dishonest. And by the way, stealing and lying are in the same category. You don't go to prison for lying most of the time. You go to prison for stealing. But they're in the same category in God's sight. Dishonest. By the way, ang tao nga buot mamakak, murag buot mukawat kung naisaktong panahon. Kung buot ka maglimbong, aron makakuha og kwarta, kung nai-chance nga mukawat diretso, kanapod mahimo. Was that understandable? I just made that up just now. You listen to me, if you'll steal a piece of candy, you'll steal 1,000 pesos. We're talking about honesty. Kung ang tao mo hatag kanimong sayop nga sukli o subra man, kung ikaw mo dawan niya na kawatang yapon ka, because you know, imong gihatag kaniya 100, iya siya masayop, naghuno-huno 200, mobalik subra kayong sukli. I've seen it happen. I saw a young man, iyang gihatag kaniya, I think it was a 50, murag red, sa akong memory, red. You know, ang 50 red, kanang kanindos of the sign sa Filipino money. Na color. Iyang gihatag ang 50. 40 kapin ang iyang gasto, 50 ang gihatag. Na trainee, bago pa siya, nag-training dito sa TEA, sa supermarket. Ako naghulat dere. Siya may hatag 50. Nalibog na siya. Pila pa mong gihatag? Kaya siya nagbutang na sa door dahil nalibog na. Pila pa mong gihatag? Wala siya nag-blink. 100. 50 manggod. 50 manggod. Nagbantay ko, nagduda. Wala ko nagbantay gyud ganiya, pero red gayud ang iyang gihatag. You listen to me? He's a thief and a liar. O kung siya mukawa, niya ng situation, nagkawa siya sa tanan nga yung gipali, o na sobrang sukli. He's a thief and a liar.
I have only one word for that. Na usa ka pulong para niya na para nako. Luod. Luod. A poor man is better than a liar. A poor man is better than a liar. Ako hinuon magpagkapobre hangtod ako mamatay kaysa pagkahimon uska walay kapuslanan nga bakakon. I'm saying we need to adjust our thinking. Kinahanglan mag-change sa atong hunahuna kabahin sa pagpamakak. God doesn't accept it ever. Dali madawa sa Ginoo para sa bisan unsay situation. You cannot place a price tag on honesty. Dili gayud mabayaran ang bili sa pagkamatinuoron. O karong bunta ganang ko mo pagkita kaninyo unsa gayud gihuno sa Ginoo kabahin sa dishonesty, pagpamakak, panikas, paglimbong, pagtago sa kamatuoran. Pastor Mike, wala ko na makak pero nagtago ka sa kamatuoran. Pastor Mike, ang gamay nga pagpamakak usahay, dali ka grabe nga butang, ang tanan tao mamakak, ang tanan tao usahay manikas kamay. Bahin lang na sa kinabuhi. No, it's not. Basin sa imo ha, pero dali tanan. Not everybody sold out. Dali ang tanan nagbaligya sa ilang tinindogan. Napipila nga honest kiapon. Pero bisan ang tanan, mahimong bakakon, kana walay alibi nga ikaw mamakak. Pero kana gayon ang problema sa atong kalibutan karon. Nagdawat na ta sa pagkadali matinuorong nga usa lang kabahin sa kinabuhi. Kanang bahin sa pag-uswag nining kalibutan. Ang tanan lain mamakak, ikaw pod kinala mamakak or dali ka makauswag, sila mag-una nimo sa kinabuhi. Hey Lord, mag-una. They get ahead of you. We have an English expression in the States. Nice guys finish last. You ever heard that? Ang butang ng mga tao finish last. Pinakaulahi sa kinabuhi. Meaning walay kauswagang, sila ang mapildi sa tanan. The Bible says, be honest and God will bless you. Be honest and God will bless you. Pero ang problema sa atong kalibutan, nagdawat na ta sa pagpamakak ng just natural lang. Dili malikayan. Usahay kinahanglan. O ka na mong rason nga ang kadaghanan sa atong kaminyoon na puno sa kalibog o kagubot. Ka na mong rason nga atong mga pamilya na puno sa kasuko, panagbingkil o makasakit ng mga pulong. Kaya nagdawat ta sa bakak sa yawa kabahin sa pagpamakak. It's not okay. God doesn't accept it and neither should we. So this morning, lang taon na to. Unsig isulti sa Biblia. Naidagang tao mo sulti. Tadi sa Pilipinas, kinahanglan tama makakusahay. O aron mo likay sa pakiglali. Sa aron akong mama, dali masuko. Akong asawa, dali masuko. Aron mo save og court agamay, mamakakabayin sa... Aron makaatiman sa akong pamilya. Ang Diyos nakasabot. Is that what the Bible says? Kana ba ang gitulo sa Biblia? Let's go see what God says. Proverbs chapter 6, verse 16. Proverbs chapter 6, verse 16. Proverbs chapter 6, verse 16. Kung na nasa amen? These 6 things that the Lord hate, yea, 7 are an abomination unto him. A proud look, a lying tongue, and hands that shed innocent blood, and heart that deviseth wicked imaginations, feet that be swift in running to mischief, a false witness that speaketh lies, and he that soweth discord among brethren. Kinin unum kabutang ang Ginoo nagadumo. Oo, pito ang dulumtanan ngadto kaniya. Ang usa ka mapagarbohon nga panagway, usa ka bakakon nga dila, ug mga kamot nga nagula og inosenteng dugo. Usa ka kasing-kasing nga nagalaraw og dawt nga mga paghanduraw, mga tiil nga matulin sa pagdagan ngadto sa kadaot. Usa ka mini nga saksi nga nagasulti og mga bakak, ug siya nga nagapugas og panagbangi diha sa kaigsuonan. Sabta niyo panagbangi, panagbingkil.
Nay pito ka butang nga gilista sa Ginoo dere. Pito ka butang nga gidumtan niya. Pito ka butang nga lupod kaayo lang kaniya. And 2 of the 7 are related to dishonesty. He said, maglista ko, pito ka buo nga, ang mga salak gidumtan gayud na ko, make me so angry na suko gayud ko, kabayan niya na, og duha ka buok na ilabot sa pagpamakak. Og sa kamatuoran, sa katapusan ang last, most of the time na ilabot sa pagpamakakpod. Sowing discord among brethren. Nagapugas o panagbangi diha sa kaigsuunan. What does that mean? Let me ask you a question. Kung masuko ka sa tao, sa uban, kung niyanang panahon na naglakaw gayud ka diha sa unod, if you're walking in the flesh, following your natural, sinful nature, you want other people to be angry at them too. Kanang ka nga nailain tao, mudapig kanimo nga masuko sa tao. Di ba? If you're walking in the flesh. Now, hopefully, we're not always walking in the flesh. But when you are, you know that's true. Kung nasuko ka sa uban, ug magchismis ka sa ngato sa laing kabahin kaniya, why are you doing that? Because you're mad and you want this person to be mad too. Come here, Beth. I'm going to use you. Arisa. You okay? Tabad sa ulo. Here we go. Kung masuko ko ni Gillette kay tinuod matag adlaw. Watch now. Kung ako magchismis ni Beth kabayan ni Gillette, why am I doing that? Aron si Beth modapig kanako masuko pod ni Gillette. Tinuod? Now wait a minute. Let's pretend si Gillette nagbinu... No, dili kinahanglan magpretend. Kini mahitabo. Magbinuwang siya sa akong pagpalot. Unsay pulong? Akong aupaw. Pag-aupaw. Diba? Yes, you have. You have before. You have before. Now wait a minute. Now wait a minute. Now wait a minute. Siya nagbinuwang sa akong pag-upaw. Oh, huh? Pagka-upaw. So I'm mad because she made fun of my baldness. Now wait a minute. Beth isn't going to get mad that she made fun of my baldness, right? But I want Beth to be mad at her. Kay nasuko ko. So if you're in that situation, if you want Beth to be mad at her, how do you do it? You lie. Naghimo-himo og istorya. Sila nagyong nga, nagbinuwang siya nga, upaw ko. Og iyang gisulti nga, samag yun ka na ko. Isn't that what we do? If you're walking in the flesh, isn't that what you do? Now, I have a question. I have a question. If you know you've done that, kung ikaw nahibalo, na panahon nasuko ka, og namakak ka sa uban, aron siya pod masuko, let's switch places. You stand there. When you hear that someone else said something bad about you, gikan sa tao nga nasuko, why do you believe them? Ikaw kabalo sa imong kaugalingon kinaiya, kung ikaw na niya nga kahimtang, o wala, kung naglakaw ka sa unod, buot ka mamakak. So when this person who's angry at Gillette tells you something about Gillette's talking about you, why do you believe her? Nga naman diretso mo to, I'm sorry, there's only one word that comes to mind. Because you're stupid. If someone's angry and comes and tells you something bad about someone else and you believe them, you are stupid. Why do you believe them when ikaw na ibalo, ikaw mismo na magkakasama niya na sa una? You may be seated. Stop telling lies about Gillette. Though she deserves it, it's okay. Pastors shouldn't use the word stupid. How about buang? Can I use buang? Turn with me to Proverbs chapter 17, verse 4. God says, ako maglista para nimo, pito ka butang agidumtan nako, og duha, and really tulo na ilabot sa pagpamakak. Do you think God accepts lying? Tanaw in Proverbs chapter 17. Nga naman kita maminaw,
Kung naay tao mamakak na to kabahin sa uban, nga naman kita maminaw. Paminaw, tanaw kaning nga verse. Proverbs chapter 17 verse 4. Kung nasa amen? A wicked doer giveth heed to false lips. Kinsa ang maminaw sa mga bakak? Uskadautan. And a liar giveth ear to a naughty tongue. Ang uskadautan nga magbubuha, nagahatay og pagtagad ngadto sa bakakong mga ngabil. O ang usa ka bakakon nagapatalinghog, meaning maminaw, nagapatalinghog ngadto sa uskadautan nga dila. You listen to me very carefully. Ang mga butang nga paminawon nimo mubutyag sa imong batasan, dili iya harangan nagchismis. The reason you listen is because you are just as wicked as the person lying. Because if you're righteous, you'll say, di ko ganang makadoon niya na. Si Jala ang higala, what delete tinod, mang asang lain. Si Jomar ang higala nako. That's what Christians do. Christians don't listen to gossip. Because you know, in your flesh, you might lie, so why would I trust you while you're angry? Dali kasiligang ang tao nga nasuko. Say, well, ang iyang gisulti tinuod, pero basing na twist gamay, aron mas irritating. You ever notice how we do that? We tell the truth, but we change it just a little because we're mad. Diba? Kana atong batasan. Ang atong natural tawhan ang nabatasan. But it's not the character of a Christian. Dali ang batasan sus katig sunod ni Kristo. We're talking about lying this morning. God hates it. Unsay gihuno na sa Diyos kabayan sa pagpamakak. He hates it. Nagdumo siya sa tanan. Ang pagpamakak, dali usa lang ka gamay nga butang sa pananaw sa Diyos. Kanang grabe kayo nga butang. He hates it. Let's look at another verse. Proverbs chapter 12 verse 20. Proverbs chapter 12 verse 20. Proverbs chapter 12 verse 20. Kung nana say amen. Deceit is in the heart of them that imagine evil. But to the counselors of peace is joy. Ang limbo nga naa diha sa kasing-kasing kanila nga nagahandura og dautan. Apan ngadto sa mga magtatambag sa kalinaw ang kalipay. Lying and dishonesty in the Bible is always connected with wickedness and evil. Always. Always. Nga naman ang tao mamakak, kay dautan siya. Kanang gisulti sa Ginoo dira, ang Ginoo na Ginoo, ako musulti nimo kung nganong ikaw mamakak, kay dautan ka. Dautan nimong kasing-kasing. Ang pagpamakak maong pagbutyag sa dautan nga kasing-kasing. Lying in the Bible is always connected with wickedness. Go down to verse 22. It's not a small thing, it's a big thing. Look at verse 22. Lying lips are an abomination to the Lord, but they that deal truly are His delight. Ang nagapakak nga mga ngabil, dulumtanan nga to sa Ginoo. Apan sila nga nagtagad, nga matinud-anon, mao ang iyang kalipay. Are we starting to see what the Bible thinks? What God thinks? What God says? Dili siya mo dawa. Dili siya mo so, okay, nakasabot ko, basi ni mong mama, masuko ni mo. So, okay naman ang pagpamakak, dili man. O naglikay ka sa panagbingkil sa imong kapare, so okay naman imong pagpamakak, dili man. Lying, you don't know the term, you all know the tool, a jackhammer? Nakita ninyo para sa magduktok sa sementong jackhammer, dako they have the real big ones dito sa magbungkag sila sa highway, nagamit sa tawag niya na backhoe. Ang pagpamakak, maong paggamit sa jackhammer sa foundation sa imong mga relasyon. Dahil malibog ta, nga naman nabungkag akong pamilya. Nga naman ay taong nagsalig ka na ako. Proverbs 11 verse 1. We're not looking at all of them. We're only looking at some. Napaydaghan. I just read Proverbs 11 to 31 in the last couple days. Balik-balik ang Diyos nag-study kabayan sa honesty. Proverbs 11 verse 1. Kung nana say amen. A false balance is abomination to the Lord, but a just weight is His delight. Ang usa ka limbongan nga timbangan, dulumtanan sa Ginoo.
Apan ang uska matarong nga bato sa timbangan iyang kalipay. See, God doesn't just hate lying. Nagdumo siya sa tanan klase sa limbong. Dali nakistudyo ka ba sa limbong diha sa negosyo? Ang tao maglabot-labot, mag-adjust sa iyang timbang aron mas dako yung ginansya. I'm sure that happens sometimes. But the Nestor used to go around with the guys with the mga batong sa timbang, is that what you call them? Bato sa timbang. O sila mag-testing sa mga timbang sa lain-laing merkado, lain-laing lugar. Kaya na yung mga tao mag-adjust. Usahay, sayop lang, pero usahay gituyo. And God says, I hate that. That is the exact same as taking extra change. Kung masayop ang tao sa sukli, uwi ka mo, putang blessing sa Ginoo. Dili, ang Diyos wala nag-bless sa kawatan. Blessing sa yawa. Dili sa Ginoo. Dishonest in business. Pastor Mike, dari sa kalibutan, nanginahanglan tao, kwarta, siyempre, apiki man karon, mahal ang bugas. Kaya tinuod, mahal gyud ang bugas. Di kinahanglan ka sa panalangin sa Ginoo. Kinahanglan ka sa panalangin sa Ginoo. Ug kana nga gamay nga ginansya gikan sa limbong, way pulos kung ang Diyos mo hukom na. We're in verse 1. Go down to verse 4. Wala tayo time mo lang sa tanan. Tanawang verse 4. Riches profit not in the day of wrath. Wrath means paghukom sa Diyos. Riches profit not in the day of wrath, but righteousness delivereth from death. Ang mga katigayonan, dili magpulos diha sa adlaw sa kapungot, apan ang pagkamatarong nagapalingkawas gikan sa kamatayon. Kanang rako mupahayag kaninyo karong buntag nga ang atong Diyos ang maghuhukam gihapon nining kalibutana. Og siya muhukom gayud sa tanan pagpamakak, sa tanan panikas ug paglimbong. Proverbs 12:19, look at it with me. Proverbs 12:19. Proverbs 12:19. The lip of truth shall be established forever, but a lying tongue is but for a moment. Ang ngabil sa kamatuoran pagaligonon sa kangtuoran. Apan ang usa ka nagabakak nga dila alang sa daklit nga panahon lamang. Kadyot lang. Dili madugay ang kauswagang sa limbong. Saad sa Ginoo. Temporaryo, naay benepisyo. Temporaryo lang. Pastor Mike, naay mga politiko, dako gyud ang kauswagan. Dili madugay. Pastor Mike, mga years na, nag-uswag sila, kadyot pa. Sin, when it is finished, bringeth forth death. Just wala pa nagtiwas. Just wait. Be patient. Proverbs 19 verse 5. I'm saying ang Diyos ang maghuhukam. Proverbs chapter 19 verse 5. We were in 12, go to chapter 19. Proverbs chapter 19 verse 5. Kung na say amen? A false witness shall not be unpunished, and he that speaketh lies shall not escape. Ang uskamini nga saksi, dili mahitabo nga, dili masilutan. Ug siya nga nagasulti og mga bakak, dili makaikyas. You listen to me. Every Christian, listen to me. Listen to me. Ang kahadlok nga nasa mong kasing-kasing karon kabahin sa mga bakak, bisan unsay mong gikahadlokan, mahitabo gayud dili ka makaikyas. Naius ka pahagi lang nga mulikay ka sa pagsilot kanang kaluoy sa Ginoo.
He that covereth his sin shall not prosper, but he that confesseth and forsaketh shall have mercy. Look down 4 verses. Says it again. Proverbs 19, verse 9. A false witness shall not be unpunished, and he that speaketh lies shall perish. Ang uskamini nga saksi, dalit mahitabo nga dalit masilutan. Ug siya nga nagasulti og mga bakak, malaglag. You listen to me. Padayon na lang. Diya sa pagpamakak. Diya sa imong paglimbong. Diya sa imong panikas. Diya sa imong pagpataka. Diya sa imong paghimo-himo sa mga storya kabayan sa uban. Padayon na lang. Padayon diya sa imong pagbaligya og boto. Padayon diya sa pagpamakak sa imong pantawid. Padayon. Ang maghuhukom nagabantay sa tanan. See, the judge is not sitting in a courtroom waiting for you to come in. He's the witness, the investigator, and the judge. Psalms 94, verse 8. Psalms 94, verse 8. And I promise you, I'm just showing you a few of the verses I studied yesterday. Pipila lang sa mga bersikulo nga akong gilantaw gahapon o sa Friday, samtang nagtuon ko. Psalm 94, verse 8. Na mga Kristohanon, magduda, nga naman ang Diyos, wala nagpanalangin sa akong kinabuhi. Matinuoron ba ka? Are you honest? In all things. Tiya sa tanan. Are you honest? Where are we? Psalm 94, verse 8. Kung nanas, amen? Amen. Understand, ye brutish, that's a really nice word, among the people, and ye fools, when will ye be wise? He that planted the ear, shall he not hear? He that formed the eye, shall he not see? He that chastiseth the heathen, shall not he correct? And he that teacheth man knowledge, shall not he know? Sapta kamong mga mananapon. That's the word brutish, mananapon. Taliwala sa katawhan. O kamong mga buang. Kanusa kamo magmaalamon. Siya nga mitanong sa dulunggan. Siya ba dili makadungog? Siya nga nagporma sa mata. Siya ba dili makakita? Siya nga nagakastigo sa mga pagano. Siya ba dili mo tulid? Siya nga nagatudlo sa tao og kahibalo. Siya ba dili mahibalo? Hey Christian, nakoy newsflash karong buntag. He knows. Wala gayud ka naglitok sa bakak nga wa siya nakamatikod. He's watching. Ikaw maghonghong sa tao, pero ang Diyos naminaw po siya. Ang pastor usahay mo do sa grupo, sila nagtabi-tabi sa kalit lang, piu! Nga naman naghilom na. Maulaw, pastor. Hey, I got news for you. Samtang nagtabi-tabi ka, ang Ginoo nag-ana. But ayaw, naminaw ko. He's listening. Nakoy sala kinahanglan i-confess. Not a real sin, just kidding. Last Sunday afternoon, ang mga babae naglingkod sa lud sa nipa. Ako nagdoon nagtindog gawas, naminaw lang. God does that all day, every day. Unsayang natunggan. You want me to tell everybody? May I suggest? Now, by the way, I didn't hear anything I was upset about. If I had, I would have already dealt with it. Ako na nakbago pa nahibalo. But listen, may I suggest? If you don't want other people to hear it, don't say it at all. Shazam! What an idea! Kung maulaw ka, ang pastor mahibalo, basin dalit maalamon ang imong tabi-tabi. Just saying.
The Bible says man will be judged for every idle word. Idle means pulong nga walay katuyuan, just tabi-tabi lang. I love you. Where are we here? I'm just saying today, He knows. O kung mamakak ka, maglimbong ka, manikas ka, siya nahibalo. Hey, oh, I forgot one. You know, if you're cheating at your school, He knows. That's not in my notes, but it's a good one. Kung mag-cheating ka sa mga exam, nahibalo ang Ginoo. Hoy, nakoy diploma. Pero sa imong kasing-kasing kabalo ka, kanaway pulos, kay namakako, na nag-cheating sa tibok eskwela. You realize if you graduate and get a degree, but you cheated, that degree is worthless? Oh, nakakuha ko sa trabaho, pero sa imong kasing-kasing, sa kasing-kasing sa Diyos, why pulos? Cheater. Wala ko nasakpan na yun. Just wala pagibutyag. Sakpan sa Ginoo daan. Pastor Mike, are you trying to scare us? Yes. Yes. Because the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and a liar doesn't fear God. Because if you fear God, you won't lie. Kung mahadlok ka sa Ginoo, dali ka mamakak. Walay butang mo butyag sa kakulang sa kadlok sa Ginoo sama sa pagpamakak. You don't believe God will do anything. That's why you lie. Dili ka mo to nga ang Diyos mo butyag kanimo. He will. May I advise you, if you've been lying, get right with God now while you still have a chance for mercy. Kaya dako gayud ang kaulaw sa tao nga ibutyag sa Ginoo. Ibutyag? Kana ba? Proverbs 9:10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding. Ang kahadlok sa Ginoo maong sinugdanan sa kaalam, o ang kahibalo sa balaan maong pagsabot. Kung bakakon ka, wakay kahadlok sa Ginoo. And you listen, kung wakay kahadlok sa Ginoo, wala pa ka nagsugod o katon o kaalam. You haven't even started to learn wisdom if you don't fear God, because fear of God is the beginning of wisdom. Bright ko kaayo. Bright sa pagpamakak, pero dili diha sa kinabuhi. It's kind of quiet this morning. Gamingaw ko sa akong asawa. Mag-smile siya kanako karon. Good job, Mike. Padayong preach na lang. Bisan ang mga tao di kanahan, padayon na lang. Ang mga bakakong wala gayoy kaalam. Kanamo ras ang mga bakakong makanunayan maghimo makadaot ng mga decision. Wala gayud sila kaalam. Kay wala sila nakahadlok sa Ginoo. Liars always make bad decisions, and they get worse and worse and worse. I would suggest you get right with God if you've been dishonest. Bread of deceit is sweet to a man, but afterwards his mouth shall be filled with gravel. Ang tinapay sa limbong matamis nga to sa uskatao, apan pagkahuman ang iyang baba mapuno sa graba. O tamis kayo. Ang temporaryong benepisyo sa pagpamakak, apan pait gyud ang katapusang resulta. Pait man kung ang kamatuoran mo danga sa imong hunahunang nga wala na kay suod nga higala, kay nagbungkag ka sa pagsalig sa tanan nimong kaila. Nano walay tao ganan ako, basing tungod bakakon ka. Can I show you another verse? Proverbs 17:7. I'm trying to say this morning, ang tanan porma sa pagkadali matinuoron, grabe kayo sa pananaw sa Diyos. God didn't give you a tongue to lie. Proverbs 17:7. Kung nasa amen? Excellent speech becometh not a fool, much less do lying lips a prince. Ang halangdong nga pagpamulong dili angayan sa uskabuwang, labi pang dili ang nagabakak nga mga ngabil sa uska prinsipe. What's he saying?
Nothing will destroy a good reputation faster than dishonesty. Dili angay para sa uska prinsipe ang tao na ay mayong dungog. This goes back to what I said at the beginning. Nainom nung kabayan ni President Eisenhower. Back in the 50s and 60s, ang mga Amerikano nag-expect ay ilang mga politiko magsulti sa kamatuoran. Kung natarog gayud ang pagsalig sa tao sa US, sa diya nakakaton, bakakon ang ilang pinakalabaw. Can I say that? Pinakalabaw? Pinakababaw, ang pinakataas ng government official. You want to destroy your reputation? Ganang ka mong guba sa imong dungog, atubang sa uban, sayon kayo. Just be dishonest. Pagpamakak na lang, ang tao, dali na magrespeto nimo. O sakto gyud. Sakto gyud. And by the way, dili kinahanglan og daghan pagpamakak. Gamay lang. Paigo ang gamay lang nga magguba. Listen to me now. 10, 20 years of trust and respect can be destroyed in 5 minutes of dishonesty. I hope naglaom ko nga kamo nagsalig sa inyong pastor. But if you found out that I am lying to you, all of that trust would be shattered. Na mabungkag na ang tanan pagsalig, bisang gamay lang pagpamakak. Are you listening? Listen to this verse. It's a little bit complicated in Visayan. It's complicated in English. Dead flies, ang patay nga mga langaw. Dead flies cause the ointment of the apothecary to send forth a stinking savor. Let me just explain that. Sila na mga tao naghimo sa pahumot mga lana, salamat. Pahumot mga lana, lain-lain, like kind of like perfumes, lain-lain butang sa manihana. Pero usahay na mga langaw, musulod samtang sila nagluto, pero like nag-cooking sila. Pero kung ang fly magduo kay humot man, mamatay siya sa alisngaw. O sa siya mahulog, diha sa pahumot, o kung sa'y resulta, manimaho na. Ang gamay nga mga langaw. So he's given an illustration. Ang gamay nga langaw, magahimo sa pahumot nga butang nga manimahot na. Padayon sa Bisaya, sa English. So, in the same way, so doth a little folly him that is in reputation for wisdom and honor. Sa ingon nga paagi, ang jutay nga binuang kaniya, nga inila tungod sa kaalam o kadungganan. May daghang tao mamakak aron magprotektor sa ilang dungog, pero kana dili gayud mo uswag kay kamatuoran kanunay ibutyag. O kung ibutyag na ang kamatuoran, manimahot na gyud ang imong dungog sa mga tao. It takes years to build trust and minutes to shatter it. When I was young, nasakpan ko sa akong mama, nag-cheating ko sa akong math, grade 5. Nag-cheating ko sa math. My kids have never done that in their entire life. Because they're perfect children, unlike their father. It's such a blessing. Nasakpan yun ko. Namakako, nag-cheating ko sa akong math. Akong mama nang tanan, naghimo ka sa imot? Oh, na-finish na. Wala ko naghimo bisan unsa. Nasakpan yun. Magsadya, nasakpan ko, akong mama nagyon ako. She said, Mike, ang pagsalig sama sa baso sa, what's glass? Glass. Huh? Bildo. I forgot that word, bildo. Can I say baso nga gihimo sa bildo? She said, ang pagsalig sama sa baso, ginahimo sa bildo. Kung mabuwak na, what is shatter? Shatter, daghang pieces. Dugmok, kung madugmok na, pwede ka mag-ayo, pero lusod ka ayo, o dugay manggod. Did I say that correctly? It takes a long time to rebuild trust once it is broken. And here's what I've seen with people. Kinako nakita Andri sa Pilipinas.
Ang tao, mamakak, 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 mamakak. Okay, I'm sorry, paliw pasaylo ako, dali na ko mamakak. Tayo yung sunod adlaw. Nga naman wala ka nagsaling na ko! Duh! You broke the trust. You can't rebuild it in one day. It takes years. I've told people before. I said, you want to show me you're honest? Here's what you got to do. You have to tell me the truth when you knew I wouldn't know. When you tell me the truth, you did wrong, and you tell me before you get caught, that's when I know you're learning honesty. Pero kung masakpan ka, dili ko mo salig ni mo. Kinahanglan kong magsusi, mag-investar 1 million questions. Unsay mong gibuha? Wala. Okay, so unsa na ito? If I have to investigate like a police officer, you're a liar gyapon. But when you make a mistake and you come and say, in the case of my children, because that's mainly who I would be dealing with like this. Kung sila mo doon ako, na panahon na kung ang uban sa akong anak, nagdoon ako, Daddy, kina akong gibuhat. Karon nagsugod og tukod sa pagsalig pag-usab. Telling the truth when you don't have to. That's how you know once someone's starting to be honest. Are you listening? You go ahead and lie. Padayon na lang sa pagpamaka kay mas sayon karon. Pero manimahok gayuri mong mga relasyon sa umaabot. Ganahan ko sa suod nga relasyon. Then be honest. Kayang pagsalig ang foundation sa tanang relasyon. This morning I just want to say, a poor man is better than a liar. Bahala na ang pagkapobre. Basta lang matinuoron. I'd rather be poor and honest than rich and dishonest. I love Exodus 18:21. Magbasa ko dahil mag-stop ta. Moreover, thou shalt provide out of all the people able men, such as fear God, men of truth. Hating covetousness, right there. Why are people dishonest? Covetousness or fear. Hating covetousness, and place such over them to be rulers of thousands and rulers of hundreds, rulers of 50, rulers of 10. Dugang pa, ikaw mo taga nagikan sa tibok katawhan og takos nga mga tao nga nahadlok sa Dios, mga tao sa kamatuoran, nga nagadumo sa pagkamaibogon ug mubutang sa ingon ibabaw kanila, hatagi sila sa mga position aron mahimong mga pangulo sa linibo o mga pangulo sa ginatos, mga pangulo sa tagkaliman o mga pangulo sa tagnapulo. Men that fear God, men of truth. Unta nga ang Diyos, muhatag ka nato sa mga tao sa kamatuoran dinhi sa atong church. Honest diha sa tanan. Sa tanan. Are you honest? Tugong na mga ulo, piyaw mata.